Ipatuman na sa Cagayan de Oro City LGU ang mga bagong ruta sa jeep ubo sa Local Public Transport Route Plan sugod-sunod semana. Ang detalye sa report ni James Paulayap. Sugod-sunod semana, ipatuman na sa Roads and Traffic Administration o RTA ang bagong mga ruta sa Public Utility Jeep kon PUJ nga nagabiyahe sulod sa Cagayan de Oro City. Kini subay na sab sa aprobado na nga Local Public Transport Route Plan kon LPTRP sumala sa RTA. Sa Lunes, June 2, magpahigayon una sila og Information and Education Campaign kalabot sa LPTRP o sa June 3, adlong Martes. Hingpit na nila kining ipatuman kung kaniadto anaalang sa kapin sa 60 ka mga ruta sa jeep ang gabiyahe sa syudad. Sa bagong LPTRP, moabot na kini sa sobra 70 ka mga ruta. Karong nga mapanandaman nato nga sa di pa maabot ang panahon sa tiglasin na basta ba nga atong pagtalagan sa bagong ruta, akit na ning mga bagong sakyan nga makita nato karon nga dagan-dagan na kini mga modernized nga mga PUJ. Hinuon sumala sa RTA nga mag-deploy sila og mga personahe sa mga identified loading and unloading zones sa mga nagunang dalan sa syudad aron magiyahan ang mga pasahero sa bagong ruta. Gihangyo na sabkuno nila ang mga operators ug drivers sa PUJ nga abisuhan na ilang mga pasahero sa bagong ruta pag-abot sa June 3. So, continuous pa niya implementation. So, di ta maka-ingon nga pag day 1 para sa perfecto na yun. Malagi lang na tanaw na po kung sa'y may tabo sa pag-implementar na lagi ng adjustment ani. Normal siya sa implementar ka pag-ugyot nga ruta. Samtang sumala sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB10 nga dili na matud patugutan nga makapamasahero ang mga PUJ nga wala nagpa-consolidate sa ilang mga prangkisa tungod mahulog nga kuluro mang ilang mga operation. Dili sila ka-apply sa bagong mga LTFRB route kung dili sila consolidated. Now, kung may chance na ma-open balik ang consolidation, which is ginastoryan pa na siya sa mga siya o sa DTR, baka possible in the future. Pero dito na sila mo tampo sa existing pili ng bagong bagong nga kooperatiba o bagong nga corporation. Hinoon pagpasabot nila nga wala unay pagpandakop nga himuon ng LTFRB o ang LTO, inay pasabton una ang mga operators sa PUJ. Ako si James Paulayap, 1 Mindanao.